Ay ka-cute sa langgam na anak. Hello. Hello. Yan oh. Katanura sa langgam. Kanod kaya mong langgam oh. Ana ibon. Tuhakon wa man ka po sa langaw. Inadool pag yun. Dali gam, dali. Ana siya. Unsa man siguro ng langgam, di mampod siya palago-pago. Ana nalupad na. Ana sa taas. Ana nasulod na dito hinuon.